Hi guys, good morning everyone. Maanhit adiri guys kay magkuha ta og bugas kay maglungag ta. Ni ara guys, kay nahurot naman ang atong isa ka sako guys. Kanina pod ako na pang gabrihan karon lang din ako ni gabrihan guys. Kaning kuwaon kay wala naman ni sulod. So kanina pod ato ang ni ara guys. O mo pay pag-abri nako. Dayon, mo ni among gamit karon guys, mang bigas na pod. Wala na may atong kuan, wala na may atong Princess Bia, wala na. So ni ara human na ko og sulod sa ato ang rice cooker. Kung ibutang diri ang basog balik butangan nato og bugas nga puno kaayo. Ang sako diara na kay ako ra nang pilon unya. Magkilis na ta guys, kay unsa nay oras guys, alas 6 na kapin. Ay sayo pa man dayo. 6:25 pa. Nya, perti nang ini mo, padulong na ang init oh. Siguro karong adlaw perting inita niya. Pista ra ba karon sa pagadian, agoy ka init kay mag-hike niya. Okay ra na mag-hike ta dito kay wa man ta nag-rejuvenating, kita mahadlok og init. Ang ato ang gamit kay kana ra mang DIY ra man atong gamit nga. Di makasunog sa dabuway. So magkilis na ko og bugas. Ang amo ang bugas diri sa nga 25 kilos guys, nga mang bigas. Dali ra gyud na mahurot kay apil man among mga dugi ani guys. Bonsay amo ang bugas mao pud ilahang bugas guys, usa ra mi mo nang dali ra mahurot amo ang bugas. But saba kay pa ha. Saba kayo among boots guys kana among husky labrador. Sige ra gihilak gauwag man kana nya. Dili ka mo kaon kay gauwag. Naraon sige paghot. Akong kasukan. Hoy, saba kay ka vlog diri. Karon. Muhilong ra ka jud guys mo banha na pod. Saba kay marbuang. Na guys, magkilis na tagbugas. Ang atong bugas. Lami ang Mang Tomas guys. Mas ganahan kog Mang Tomas guys sa Princess Bia. Kay ang Princess Bia kanang over kay pagkahumot dayon. Over kay pagkahumok. Pareha aning mang bigas nga sakto ra gyud siya. Mahal kayong bugas so guys, kani gani o kaning mang bigas gani ang palit na mo ani ito sa merkado ang 25 kilos is kuan 1,490 guys. Mahal kaayo. No ko. Ang aha naman ang spesya ano nga. Ibarato ang bugas, gipamahal man hinog maayo hinuon. Aha may gi kuan ani sa atong presidente gi promise niyang mahalo niya ang baratuhon yung mga baligya niya. Unsa may nahitabo ani karon naging pertimong mahala. Sus Ginoo ko. Saon na lang. Di mahala sa bugas luoy kay mga pobre. Mga pobre ba nga kami pobre pero napay nami trabaho akong banana na mapukoy gamay nga negosyo so makakaon ra gyud ang kanabang pobre. Buik sa tanan na lang muna. Ako lagi dato guys. Musaka ko dito sa mga bukid-bukid guys. Mutabang ko sa mga pobre kayo. Uy, ilam day. Uy, nag-vlog ko na. Saba, kika diha. Nana ba guys ba? Kanang naabitaw tayo kwarta bitaw. Musaka sa tong blessings. Musaka ko pinakabukid to sa buntod. Ito ko manghatag ng mga tabang. Sa dili lang kuyaw nga lugar ba. At tuon, pero kuyo nga lugar na, lisod ko mato sa dito, nabuang, ginata ka na og balik. Anak guys. Kinani. Pagbanha di, kita ka din nga nag-vlog ko dahil, banha, ka sa tanan. So sa mugawas, nga dito naman kagikan niya, mugawas na pagka. Sus, ginawa ko niya akong inday o bigaon kung kaayo. Di na magawas ha, di na magawas. Ili magkuhan ha. Nagahi ang ulo ha.
Ang natay nilong guys. Bibo kayong sentro niya kay pustaman. Kami guys, dili namin magluto-luto guys. Madto mi dito sa mo ang akong friendship. Friendship namo ni Banana itong sundalo. Kay magkuan daw sila dito, magkuan daw siya dito, maghanda-handa daw siya. So dito mi unya mag-lunch. Paniud to. Anak guys. Mga rapot tao lamisa. Anak na to para makita. Day, gigutom ka. Day, mana na. Kaya nung gamay rin ka nung tagaan o pagkaon. Gamay rin ka nung di gigutom. Naraon. Ito na yung nandiyan sa gabiin na. O niya, dili mo kaon. Tagaan sa ilang sobra kagabi guys. Hindi ko kabalo ba mo si sudanan nila gabi guys. Tinapa og itlog nilong sagol na ako. Kay si Inday paborito kay na niya ang itlog. Nya. Si usikan na ra di ay. Rapot ka lamisa. Primerong trapo. Unya, trapo na kukuha ni kay mga iring. Magpaso-paso na rin. Magpasunsyo. Ano man adong? Naman na dong. Lamang taong sa adong. Hindi lagi mangaway ba? Sobrang sa mangaway man. Merong trapo sa kusina. Sa guys. Trapuan ko na ko ang gasron kay ako. Wala na ko na natrapuhan gabi kay katulgo na kay ko sa tanan guys. Ito ugma karon na nako trapuhan kay gitulog na ko gabi Ang kalamunggay ni Banana ni Ara. Ako siyang gilutuan ako mundang sa og inom og kalamunggay. Kay mo dili ko makuan sa kalamunggay kanirang bayabas ko wala ni na init. Initon sana ko ng bayabas. Diri rin ako ni initon. Sa kurente kay. Dali rin ni diri. Kaya may tras wala pag gigamit ang heater. Ako lang sa ning initon kasi Banana ito natulog pa. Kay wa may work. Okay ra mo sa matulog kay way work. Kay ay, tingpahuway man niya basta kuan. Ugma pud wa gyapon siya work kay ngano guys. Halidi man diri ugma sa pagadian guys. Way klase ang mga estudyante. Ako asa din yung trapuhan diri okay. Diri na ko ituntong ang heater. Trapuhan sana ko ning una. Inya na ko ni ikuan ang heater. Para sana. Ako sa limpyon ang gas rinse.
mo na, day. Magsikikon ko, anday. Haba na po na si boots dito, ma. Bataan. Di arang, manata o trapo. Di na lagi mo gawas day. Ikaw rin nagara ka rin. Mabunala na biti ka rin ha. Na. Para. Dami manggod imon ang herbal gas pag init-init. Kaya mo, mafeel yun mo ang kuan mo. Musulot din sa imong lawas. Nito na po ng kaldero guys. Kaya ito lang yung butangan sa kuwan para di mapanos dahil na nga ito ang hinuban. Kuano na ito. Para mainit siya guys. Pwede na natin ibutang ang atong herbal. Pwede mo ba perfume mo ang sulutan? Not sure. Pwede na pa siguro yung sulutan. Not sure. Dili na mo sula, dira ra. Karon, nang lalong na imong mata ha. Ang mata sa kuang dugi nang lalong na kay. Tarong tulog. Rosel. Ang ako ang Persian guys kay nayayay. Pero okay na iyang pamati guys. Okay na iyang pamati di pareha kung aging adlaw. Mo tidak Persian. Ipareto ni aging adlaw guys, maluoy kayo siya, alas di siya mukaon. Di sige galaway-laway, di ubo guys. Wala oh. Ara guys, anong na po niya siya tubig. Hindi na siya tubig guys. Ay kaayo na ning kamo. Hi. Morning. Hindi na inom na water. Kaloy. Na siya water sa kwarto pero ganahan din na siya diha mo inom sa balde. Muna ang balde ako din ipalayo sa banggira kay maglimpyo kog banggira butangan ako Clorox kung itunong nako sa banggira ang kuan guys ang baldi mabutangan unya Clorox na impas ang ring sensitive ra ba kay nang Persian wala pa ko kainom ang vitamins like pagkuha tag vitamins. Kalimot na po doon niya tag inom og vitamins guys.
Ara, kuha taan ni isa. Ako ang mga dugi, painom pa na ko ni mga vitamin C kay ngano. Uso kay sakit karon. Narabay super flu karon. Super flu. Sa sakit sa mga tawo, magsakit, mga iring-iro sakit. Galaw ko si banana, gitugnaw sa gifan na akong aircon. Nauna, dili na siya maghabol. Nung bata-bata pa siya, mag-aircon, asa maghabol. Tapos, doon na. Karon na, balukot na, oh. Ali, dong, mag-intag vitamin C, dong. Ano na ko ni vitamin C sila. Kangbot, tulo sila. Akong mga miming, putpaiman, panakog vitamin C, guys. Kaya nga, no, para layo sa sakit sila. Hindi, itong anahon. A few moments later. Magpainom na ko vitamin C ni Inday. Si Inday, itong anahon painom, guys. Nara lang vitamin C. Usa-usan sila, ani. Uli, vitamin, oh. Ara, guys. Ano ba? Sama na siya, oy. Luwa. Agoy, luwa, ay. Mana? Ito dong dagol da yun. Luwa guys, oh. Yang amang kami ako napakaog vitamins. Kanan na lang na dong, kanadong. Nasaon day pagpakaon mo ani dong. Anak. Di ko kabalo dong. Yung daddy may mo pakaon mo vitamin. Luwa guys, oy. Luwa aja guys, oy, luwa. Be. Luwa na, oy. Be. Nadi, kabalong pakaon mo si daddy rin pakaon mo niya ay. Di ko kabalong magpakaon ni Dagol guys, yang amahan rin magpakaon ani unya. Si Dodong o si George, ili na ang kanang kabalakan pakaon kay ilaharang usapon. Ara oh. Si George oh, usapon ra na niya oh. Ara oh, nara guys, nara. Usapon na niya. Okay. Kenapa isa? Bisa ibut sa tong PM na. Dali bots, dari bots. Nako. Ano nakain naman sila og kaan guys, vitamins. Karon guys, magkuan ko sa ilang mga tae. Yung mga isi diri oh. Sinilas tayo, nahugay atong tuo. So, gauwag sa inday. Kuan ko sa ihit og
tae guys. Para di man nimang ansot lang. Ito ang kilid. Ito ang palibot. Ano man ang lubin. Ito kapag dili. Ang lubin, naabot na po diri. Hawa dong, hawa dong. Hawa. Sayo kay sa buntag ang mga dalagitan nagsorry kay magpatrabaho ba daw. Yes, the Lord. Minsan na akong buhok. Hawa diha. Ay buang man siya ay nga na tubig dito diri gid mo. Dan awar gud among mga tiles guys on ilang gipangkit-kit. Sugas sa sans oy. Oh, kuan. Misa guys, na misa. So guys, uy, si Pulo Puting. Imbis mo paalam ang tako kita kan Pulo Puting. Pulo Puting ay. Pulo Puting ay. Amigo ni George, niya si George kay naana diri karon. Hilaso na kay si George, hindi na kay siya makikuanan ni Pulo Puting. Na amigo na sila duwa guys. Na so, bye everyone! Amping tangtanan. Thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel o pag-support. Thank you everyone. Bye!